Okay, so padayon ta. So mao to ang tawag ining tubag. Then karon ang nahitabo after sa gitawag argumento mahitog ka Santa Maria, gi-question na pud karon kining pagka-Dios ato ang Ginoong Kristo. Nya nag-question na pud ani ikaupat nga argumento is kining Muslim. Nga ingon pa niya sa Isaiah 43 Gs daw kuno, ang Dios daw wala day nag-una or sana wala day nag-una nga nag-una sa Dios. Ngano man kay dili niya ihatag ang iyang himaya sa mga Dios-Dios. Tamo nang giingon sa Isaiah 43 Diyos, kay kamo ako mga saksi, nya kay ako ang Ginoo nga inyong tawag ini nga Dios og wala nay gitawag og lain pa ni nga nagsunod pa nako. Or nag-una pa nako. So mo na ingon sila. So therefore, di gid pwede nga matawo ang anak sa Dios. So kung dili mahitabo nga matawo ang anak sa Dios, so peke na nga tong pagtuo nga si Santa Maria inahan sa Dios. Dili man na pwede kay tinuod man gyud nga nahitabo nga ang tao ang Dios nahimo magyud siyang tao. So unsaon na to pagtubag ning Isaiah 43:10 nya remember or tawag ka ng take note kining Isaiah 43:10 ginagamit na sa mga iglesia ni King Kong kining siksing panghubak tawag ining mga muklo against sa pagtuo nato mahitungod sa pagka-Dios sa ato ang Ginoong Hesukristo. So sa dili pa ko mo padayon ako nang tawag ining basahon. Ingon pa ni Sir Arnel, legit di ay na sir ako pud sir pagkasulo rosary ko sorrowful man ko bisag dili yes sir. Mura gamo na pug magpuguna nga to ang tawag anang dapat unta idebosyon ang kasakit sa atong Ginoong Hesukristo. Ngano man kay kanang iyang kasakit mo lang tambal sa ato ang gitawag og kalag. Okay, Isaiah 43 Gs ining ilahang tawag ining ibasihan. Okay? 43:10. Sige ingon din kamo maong akong mga saksi ug mga alagad nga akong gipili aron makaila kamo og motuo kanako ug makasabot nga ako ray Dios. Walay Dios nga nag-una kanako ni may lain pa sunod kanako. Question, tama ba ni? Yes. Tama ni. Wala bitin nag-una nga Dios niya, wa pa nagsunod nga Dios niya. Ngano man kay siya ra gyud ang bugtong Dios. Unya kanang giingon din na nga Dios sa Hebrew word Elohim kanang gingon din ng Diyos or sa Hebrew word nga Elohim, singular na inform pero plural ang iyahang gitawag og meaning. So kining giingon sa Dios nga wala nay laing nag-una ni nagsunod pa nako. Kanang gingon niya nag-una o nagsunod refer na dito sa mga Dios. Kay kato ni padayon sa 43:17 gitunglo sa Dios ang Israelita kaniadto kay naghimo sa naglaing Dios nga mao tong ilahang mga Dios nga mga larawan. Dili mga santos ha. So mo na nga ningon siya nga wala nay Dios nga nag-una pa nako ni nagsunod nako. Pero ang Dios siya mismo ang Dios nga siya mismo kabalo siya nga naa sa kauban. Ngano man kay ang Dios dili usa lang ka persona kung dili ang Dios tutulo ka gitawag og mga persona. Asa man ito mabasa sa mga gihapong libro Isaiah 52:12. Sige ngon din sa balaang kasulatan. Apan ayaw kamo pagdali paggawas, ayaw paggula sama sa mga kagyo. Kay mag-una kaninyo ang Ginoo og ang Dios sa Israel maoy nagbantay sa inyong luyo. So uban gyud ning duha. Kadang giingon nga nag-una og kining naa sa luyo nga nagbantay, uban ni. Muna sa St. John chapter 1 verse 1 ang gingon in the beginning was the word and the word was with God and the word was God. So walay nag-una, walay nagsunod nga naman, kini sila uban. So tama ang giingon sa Isaiah 43 Gs. Ang dili tama din na kanang ilahang mga pangunahuna, dili maong interpretasyon, aron lang tawag ining makailad mo gamit o nakasulat sa Biblia, aron lang ta ilaron mo nang dapat dili kita tawag ining magpailad. Lain ako tiyan. Sorry kaya. Sir Julian Escobar, ingon pa niya, ingon ang mga Muslim sir, wala man daw mamatay si Ginoong Hesukristo sa krus. Matod nila sir. Ang problema anang matod nila sir, ang sumpay ana mahulog nagdili angay. So unsa man itong prueba sir nga si Kristo gito namatay sa krus sir? Number 1, tungod kay nalatid sa kasaysayan. Ang kasaysayan di na mamakak. Nakadtong gilansang sa krus sa tuig 33 mauto si Ginoong Hesukristo. So number 1 ang kasaysayan. Number 2 ang nakasulat sa Biblia. Kanang giingon nila sa tawag ini nga Hebrew chapter 5 verse 7, maniingon ang kuan ba niingon ang tawag ini nga mo man ilang pang igamit nga
nihatag sa conclusion nga si Kristo daw kuno wala daw kuno namatay. Ato aning basahon na. Okay. Hebrews chapter 5 verse 7 kung wala ko masayop sa ilang setas nga ilahang gigamit. O 7. Sa dinhi pa sa kalibutan nagampo og nangaliupo si Jesus uban sa makusog nga pagtuaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buutan man siya gidungog siya sa Dios. So unsa dito daw iyang pagampo daw? Nga gidungog siya sa Dios. Unsa iyang tawag ining pagampo? San Mateo kapitulo 26 bersikulo ato ning tawag ining 39 og nilakaw siya sa unahan og mihapa sa yuta og nagampo nga nag-ingon, Amahan, kun mahimo kuhaa kanako kining kupa. Ingon dayang muklo, therefore si Kristo wala namatay. Oy amaw, di man na mao nang gisulti sa Biblia. Kanang giingon din ni San Pablo nga tawag ining gidungog ang pagampo ni Kristo, iwasa pud ninyo basa. Nga unsa may gidungog ang pagampo didto? Na may sumpay biya na. Sige ingon din sumpay. Ha? Ato ang tawag ining basahon 39 gihapon. Amahan ko kun mahimo kuhaa kanako kining kupa. Diya na sila kutob. Ya ang sumpay apan dili ang akong pagbuot maoy matuman kung dili ang imo. So unsa man di pagbuot dahil sa tawag ining amahan, no? Niya. Basahon na to Hebrewhanon sa mao gihapon nga libro nga ilahang tawag ining ginabasihan 10:5. Sige mo dinhi, tungod ni ini sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan miingon siya sa Dios. Dili ka buot sa sakripisyo ug mga halal nga mananap, apan giandaman mo ako og usa ka lawas. So aron ano sa aman unsay tawag ining mahitabuan ng lawasa, wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog didto sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya mingon ako, ania ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabukat kanako sumala sa nisulat bahin kanako diya sa libros balaod. Unsa man nasulat sa libros balaod? Mamatay siya, Isaiah 53. Mamatay siya. Oh. So gidungog sa Dios ang pagampong mamatay siya. Ikatulo, nga pinakadako usas pinakadako atong prueba. Ang prueba nato ang iyang mama. Ang iyang mama, posible man nga wa siya kaila siyang anak. Nabi atay tawag anang lukso ng dugo ba kung baga. Ni adto iyang mama dito sa krus, silong gid mo sa krus. Ayaw inaghalog-halog tong iyang mama dito nga wa siya kaila nga di dito iyang anak. Binuang man the fact nga naas ang mahal nga birhen didto sa krus, iyang gi-identify, giklaro gid niya nga mauni ang akong anak. Bro Prince Renel Oliveros ingon pa niya, sir, ang mga muklo ni tahod pod kang Santa Maria pero lang ang Kristo wala pagyod para sa ilaha si Kristo. Actually sir, kung nato ang tan-awon o subayon gitong giingon ni Saint Ignatius of Loyola kana kunong mga punduka pilang tawagan ng pundok sa buklo, mga forces na sa yawa. Apil ang protestante. Mana matingalay ba taw ko ning ubang katoliko magalog-halog ana nila nga ningon biya atong santos nga persan na sa yawa na sila. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.